Bisaya numbers 1 to 1000. Hi all! Welcome to Bisaya lesson. Mabuhay! Today, we're learning about counting numbers from 1 to 1000. Let's begin! Counting 1 to 20. Usa, usa, uno, uno, one, duha, duha, dos, dos, two, tulo, tulo, tres, tres, three, upat, upat, kwatro, kwatro, four, lima, lima, singko, singko, five. Unom, unom, sais, sais, six, pito, pito, siyete, siyete, seven, walo, walo, otso, otso, eight, siyam, siyam, nuwebe, nuwebe, nine, napulo, napulo, diyes, diyes, 10, onse, onse, 11, dose, dose, 12, trese, trese, 13, katorse, katorse, 14, kinse, kinse, 15, disisais, disisais, 16, disisiyete, disisiyete, 17, disiotso, disiotso, 18, disinuwebe, disinuwebe, 19, baynte, baynte, 20, baynte-uno, baynte-uno, 21, baynte-dos, baynte-dos, 22, baynte-tres, baynte-tres, 23, baynte-kwatro, baynte-kwatro, 24, baynte-singko, baynte-singko, 25, baynte-sais, baynte-sais, 26, baynte-siyete, baynte-siyete, 27, baynte-otso, baynte-otso, 28, baynte-nuwebe, baynte-nuwebe, 29, traynta, traynta, 30, traynta-uno, traynta-uno, 31, traynta-dos, traynta-dos, 32, traynta-tres, traynta-tres, 33, traynta-kwatro, traynta-kwatro, 34, traynta-singko, traynta-singko, 35, traynta-sais, traynta-sais, 36, traynta-siyete, traynta-siyete, 37, traynta-otso, 38, 38, 39, 39, 39, 40, 40, 40, 41, 41, 41, 42, 42, 42, 50, 50, 50, 51, 51, 51, 60, 60, 60, 61, 61, 61, 70, 70, 70, 71, 71, 71, 80, 80, 80, 81, 81, 81, 90, 90, 90, 91, 91, 91, 100, 100, 100, 200, 200, 200, 200, 200, 300, 300, 300, 300, 300, 400, 400, 400, 400, 400, 500, 500, 500, 500, 500, 600, 600, 600, 600, 600, 700, 700, 700, 700, 700, 800, 800, 800, 800, 800, 900, 900, 900, 900, 900, 1000, 1000, 1,000. Hi, Auntie ug Uncle, hinaot nga naa kay nakat-unan karon. Kung nakauyon ka sa video, pwede ka mo komento sa ubos. Dala pod share sa imong mga amigo ug amiga aron sila sab makatuon. Salamat kaayo, kaya mo yan.